Hi guys! Kulot tayo ngayon for today's video. Si baby kay nagtulo yang sipon. And since nahurot na iyahang intra, mag-open kami ulit ng isa pa. Mag-ablimig bago nga intra kay nahurot na yung isa ka intra dati. So sayon ra siya pag-abli guys. Ganahan ka ni? Ganahan ka? Ganahan ka? Ganahan ka ni? Dili. Di ka ganahan? Dili na tablihan. Imo sa siyang i-shake. Na. Tapos, mo siyang ablihan. Di gina mo ma-ref ang incha kay mahurot raman siya. So, naman itulo ka free pag-purchase nimo og express nga package na kay free ka bottle. Free 3 ka bottles. So, ano lang siya. Ano siya. Ano. Tapos, careful. Nya. Ito lang siyang butngan. Isa ka jigger per day. Okay. Ako sa na? Gusto siya mugunit. Hinay hanga di mayabo ha. Sige, very good. Ay, sorry. Natagak ang Tupperware. Eh, sarap na. Sarap na insya, day. Uy, kabalo na siya nga di magtagak-tagak mo. Sarap! Yummy. Ha? Sige pa? Nayabo gamay. Sige pa? Inom pa di na? Sige pa? Sige pa? Sige pa? Sige pa? Okay, nagngipon mong gud siya. Grabe kay iyahang ngipon. Tapos, ubag ang iyahang lagos sa ibabaw o sa ubos. Dungan-dungan. Yawa pa ni tumaw tanan. Mo na nga mag-vitamins. Wala siya ga-take og lahi nga ano guys. So, kana ra iyaha. Gikan pagburos na ako kay. Kato nga time, pagburos na ako, pag mag-take ko og mga reseta sa doc, magsuka man ko. Walay char. I don't know why magsuka ko ato nga time. Tama na? Mahal man. Ay, kaluoy. Inom pa ka di ay? Ha? Di ba na tubig? Tubig lang nasa imo? Tubig lang nasa imo di ay? Oh my gosh. Alo eh. Na-expression na lang nato na noon. Ako na po inom. Di ba? Walay overdose. Ganahan ang mga bata. Pag paimno ni mo nagtempra mi dati kay nahilantan siya. Di mo inom. Uy, mag-away pa mi. Mga allergid, mga unsa dira. Wow! Sige pa? Oh my. Excited kayo siya, di ba? So, ganahan ka. Managingon kayo, inahan. Trabaho, inahan. Kay naay tig-inom og insya, inahan. Ang sweldo dito paingon. Sarap. Love you. Love you, anak. Napay mga kuya. So, inaani lang guys, no? Prevention is better than cure. Mas maayo pa na lang kaysa sa magkasakit. Oh, mo. Tanawatin okay ang sipon, guys. Oh. Sige pa, take pa tanya. Ang mata magluha-luha. Diba? Sige. So. Sige pa. Grabe, day. Uy. Grabe, day. Uy. Grabe, day. Uy. Grabe. Oh, ladok. Lami. Lami di ay? Tama na? Tama na?
Sige, pagyapon? Oh my gosh. Ikaw ba? Ito lang ginagmay yun. Ano siya kadaghan mo yun ng intra? Ginagmay lang. No? But Lami. Uy, dali aran ako ni tambok. Uy, dali na kayo makadako ka ng sipit ako kaon og ng biscuits. Kaon, minom ka dayon og ka ng mga Milo, mga gatas din ha. Just go. Lami. Ay! Tama na. Sige, sige. Saan ka na ako na siya pagpaundang, no? Tato na ta sa gawas ta. Laag ta. Laag ta. Laag ta. Kuya. Awama. Titi. Net, rama na. Hairnet, rama na. Ito rin eh. Hairnet. Ingan eh. Oh, skito eh. para na sa wig. Kung mag-wig ka, mag-hairnet ka. Ako na pod? Alam na ko ba? Napod? Actually, aslam siya gamay, pero wala ko na siya na-shake kung mayo good. Dayon, kanami ito, yung mga ano-ano, pwede mo siya ipahid sa mga samad-samad, sa mga skin problem. About? Yabo. Talaag ta ta? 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 Ha? Tama na, no? Sa ibutang dara. Laag ta ta? Ta? Ano ra, guys? About? Tama na, no? Talaag na ta ta. Bye-bye, Intra! Bye-bye, Intra! Bye-bye, Intra! Bye-bye, Intra! What to be sa gawas kay maglaag ni. But, oh no, it's raining outside. Ulan man sa gawas. Rain, rain, go away, come again another day. Bye-bye, ulan. Ulan, no? Lingaw-lingaw is real. Sabi ang singot to. Adudu? Dudu na? Oh, dudu na data. Let's go! Dudu na data. Okay. Bye-bye na sa ilang. Bye-bye. Ay! Mwah! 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 What was that? Oh no. Duduk na ta? Oh no. Bye-bye guys.